Hello mga kabady, mamahaw ta kabady. So daan taog tortang talong. Di dire ko mamahaw kabady kay bugnaw ang hangin. Kasagingan ba ilang kasagingan aluyo ni kabulanghuyan nako. Okay, sa paydugayan ni magpray ta. Salamat kay Lord sa grasya karong kabuntagon Lord na tag makadugang kaning kabaskog sa akong panglawas Lord. Kini taning gipangayo kanimo. Amen. Okay, atak na kabady. Inom tag tubig. Kaon ta kabady. Tangan to niog. Sausawan. Toyo ra kung sausawan ni kabady. Basta mga tortang talong. Mahaw. Lami diri kanaan kay bugnaw. Muna ako pamahaw mga kabady. Salamat sa pagtanaw. Bye bye you.